Mao ni ang explanations. Would ang tubag dinhi. Kining sentence usa ka conditional form kanang combination sa if clause ug main clause. Ang conditional sentences naay lain-laing porma ug pangalan. Kung ingani ang porma nga if clause gigamitag simple past tense, second conditional ang tawag ana. About ni sa mga imaginary situations sa present. Kanang mga sitwasyon nga moingon tag ibutang ta lang nga ingani ang panghitabo unsa imong buhaton o kanang mga ingana nga sitwasyon mo niya second conditional. Kung second conditional gani ang sentence, ang verb ana sa main clause like kining I blank say